Gusto sa namunuan karon sa Kapitolyo nga mahimong usa ka participatory government ang ilang estilo sa pagpadagan sa Kapitolyo. Diin ang mga nagkadayang sektor makapabuhagay silang sugyot kuno galing dunay mga bag-ong ipatuman nga proyekto sa probinsya. Kinisubay sa tukuron nga alternative energy sources sa lalawigan. King Perez, Sugid Limi. Ako kadawat og official, but of course, wa pa nabasa ni Governor Junjun Davide ang gipadang petition letter kaniya sa mga environment activists batok sa planong pagpadayon sa pag-explore sa tinubdan sa lana sa lungsod sa Aluginsan. Kay numduman nga giklaro na daan ni Davide nga andam siyang maminaw silang sugyot sa tinguha niini nga participatory governance sa pagduma sa probinsya. Usasab kada kong proyekto ang oil drilling nga nagkinahanglan og konsultasyon sa mga apektadong sektor. all the stakeholders should be given a chance to air their opinion. Si Vice Governor Agnes Magpale nagkanayon nga katungdanan sa Kapitolyo nga mahimong taytayan sa mga mapahigayon ng proyekto ug sa mga mubatok niini. Matabang sa Manila na ang tanan nga measure safety net tinuod yun nga ma-implement. Tagaan na tong chance kay we also need this. Wasay nakitang problema si Magpale sa mga sugyot ng mga proyekto sama sa windmill farm ug solar powerhouses na itukod sa kabukiran sa probinsya. It's about time nga we proactively look for other sources of energy nga para ma-address lagi na ang concern sa environment. Naundang lang ko po. King Perez, News 5. Dugang computer units gi-request sa National Bureau of Investigation Region 7 aron ma-accommodated ang daghan kayong gustong mukuha og NBI clearance. Nasayran nga na-expire na ang kontrata sa ilang service provider nga mauntay mo serbisyo sa ilang satellite offices. Julie Tainar, Sugid Limi. Unang higayon nga mukuha og NBI clearance ang 74 anyos na si Marcelino Laron nga dadun siya sa iyang anak sa Dubai. Usa siya sa gatusan ka mga tawo nga milinya sa buhatan sa NBI 7. Pabutol kay gamiton man. Giangko ni National Bureau of Investigation 7 Regional Director Antonio Pagatpat nga taas gyud ang linya sa mga mukuha og clearance sa ilang buhatan. Kinihuman nga mi-expire na ang kontrata sa NBI sa ilang service provider nga mausab ang ni-operate sa mga satellite offices sa NBI. Niresulta kini sa temporaryong pagsira sa tulo ka mga satellite offices sa Sugbo, hinungdan nga makakuha lang og NBI clearance sa regional nga buhatan. Gibana-bana ni Pagatpat nga moabot sa 1,000 ka tawo ang maglinya matag adlaw aron mokuha og clearance diin anaa lang sa 4 ka gatos ang ma-accommodate nila. Halos kalahati lang ang kayang serbisyohan. So ang kalahati na hindi kaya, yun ang nare-resced sa ibang araw. Pero mag-normalize tayo the moment na mabili ng Bureau itong mga equipment at maibigay sa atin. Ni-request na si Pagatpat og 2 ka mga computer sa pag-process sa mga clearance ug gilauman nga moabot kini sunod buwan. Julie Tainar, News 5. Sa labing unang higayon sa tinuig na Cebu Popular Music Award, doon na dugang mga categories. Tulo ka champion ang nganlan ugma sa gabi ato sa Grand Finals. Ryan Sorote, Sugid Limi. Gawas sa naandang pop o ballad, doon na upbeat or dance category, o folk, country, or novelty category. Matod sa aman sa Cebu Pop, nagituyo ang pagdugang og category aron mahatagan og higayon ng ubang mga kompositor o performers nga makasalmot. Tulo na unya ang mahimong champion sa Cebu Pop gikan sa tulo ka mga categories. Each one of this category will have a champion, pero why second, why third? Champion lang ka. Dugang guyas nga nusubay gihapon ng ilang mga kausaban sa misyon sa kalihukan nga mao paghalad sa kanilang kanta ngadto kang Senyor Santo Niño. Gilauman nga sa pagpatuman sa kabaguan, mas mudani ug daghan mo salmot na unya sa Cebu Pop sa sunod nga mga katuigan. Sa kapino sa kagatos ka entries, 12 ka mga finalists ang nakasud sa finals nga ipahigayon sa Cebu City Coliseum ugma sa gabi. Kaniron, I think this will draw also to the crowd mix the young ones. Kaya may upbeat na ay kanang dance music. Yes. Ryan Sorote, News 5. Sa nagsilabot nga kasaulugan sa Fiesta Senior, gitakda na sa mga ipahigayon ang Sinulog Cup Intercollegiate Basketball Tournament 2014. Din mga si Safi players ang magduwa.
Nagtagbo kaganiha ang mga coach ug referees gikan sa University of Cebu, Southwestern University, University of San Carlos ug University of San Jose Recoletos aron sa butan ang posibleng mahitabo atol sa Sinulog Basketball Cup nga himuong karong Enero 23 hangtod 26 sa Cebu Coliseum. Gipahibaw ni Enrico Navarro, ang tournament director, nga kinahanglang makabaligya og tag 20,000 pesos na kantidad sa tickets ang matag team sud sa upat ka adlaw nga kompetisyon. Dugang ni Bokal Yayoy Alcoseba nga kinahanglan nga na-enroll sa second semester ang mga players. We're encouraging all teams to buy 20,000 worth of tickets, broken down at 5,000 per day. Para lang we gain support, but it's not, Maloy, it's not a registration fee per se. Cebu City Sports Commission will sponsor this. Muna atong tawagan na lang Cebu City Mayor's Cup with SDP Sinulog. Ug mao kadtong naglangkob sa atong mga balita sa Aksyon Bisaya karong adlaw, Huwebes, Enero 16 tuig 2014. Kini si Frank Malilong Jr. Mga istorya nga di lang kutob sa paghatod sa impormasyon. Musunod na ang Action Prime. Daghang salamat, ako si Georgia Herrera. Tungod kay labaw pa sa balita, Aksyon! Bisaya!